saan nagsugod yung story ng love life ninyong duha? Una anak, kuan ka ng ayahang igagaw, barkada nako si Monique. Oo. Dayon, ato nga time kay, syempre, online pa, pwede rabyaan ang cellphone. Naglaag-laag sila. Then mo to, gikuyog siya ni Monique. Then, nakita na ko siya ato. Pero, nagkita mi sa personal, wala ko kabalo nga classmate mi. Si Monique, gayon ako nga, classmate, bando mo ba ako, ha? Di man mi classmate. Mo to, gilantaw na ko sa mong GC. Wala, classmate yun mi. Then, wala pa mi ato kay, kuan pa man mi ato, naapan mi mga iya-iyang kafling, no? Ato nga time on, apa mi. Pagka kuan ana, nagkuyog-kuyog na. Tapos, syempre, kuyog man siya sa amo mga tumbang lats. Mga tumboy ba? Tumbang. Oh, tumbang lats. Uy, tawag. Ngayon ko pa nadudunggan yan, tumbang lats. Bakit nagiging tumbang lats? Mga tumboy nga. Hilig og lalats? Ay, Nagets na ako. Wala tumbang lats. Right. Nag-ubad-ubad na mi anak niya din. Wala ra jud mi ato, wala ra jud dayon. Kadugayan anak kay nag-chat-chat mi ato, gi-comfort ko niya. Delikado na. Ay, gi-comfort ka niya. Gi-comfort ko niya kay ato nga Siya time. yung nag-first move. I-comfort man po guni mo. Ay, kitang doon na kinumfort tayo di ay. Nag-commute tayo. Then pagka human ato kay siya, ni-share po siya sa iya ngayon, ana, nga, kanang, kuan doon, wala na doon sila klaro sa iyang kuan. Then ako po, Nag-share po ka, nga wala na po. No. Kasi mga pa ko niyag advice. Kanang, hoy, si kuan ba, nani? Iya kong kuan, nana, kuan pa ko niya. So wala pa to'y malisyag yun? Wala pa to. Wala. Sakit pa dyo kayang advice ka na, bitong advice nga, dili bitaw ni mo gusto madungog. Yan yung tinuod na advice. Anak-anak ko nga, unsa di meaning ani di ay nga kanang muchat pa siya nako, mura siya pa siya mag-care nako, pero nana siya uyab nana, mana man siya nga wala na jud na. Ano bang inanaon ka pag advice? Ang gusto mo na to madungog. Basig tinuyo niya yun na wala na jud na para. Kay iya ding i-grab ang opportunity. Pilingon ka. Well. Now I know. Na-realize na